So, mag-wish ka muna, Yam. Sige. Wish. Yay! Biraha, biraha. Lah, naday? Biraha, dayon. Naday? Biraha, kuno, Yam. Sige, dayon. Biraha ba? Biraha. It's a prank. Hi guys, so welcome back again. So birthday ni Liam May, ayan o. So yung panganay kong anak, no, 10 years old po. Ayan, so salamat po sa nag-sponsor nitong cake. Yan po yung cake niya. So TikTok po yung design kasi nga mahilig po siya mag-TikTok si Liam May. So magpasalamat ka sa yung sponsor. Yeah. Thank you. Sponsor. Ayan. So yung handa namin guys, ito lang. Yan, may lumpia. Tapos yan, may chicken adobo. At saka pansit. Yan, kunti lang kasi nga family dinner lang naman to, no? So yung family lang yung mga bisita namin. Ito si Papa. Yeah. Uy, sponsor uy. Saan may sponsor ni mo? Yung mga bisita niya, si Ace at saka si Ichiro. Yan yung pamangkin, mga pamangkin. Si Ate Ace, si Bidoy. Hi Bidoy. Yan si Bidoy, yung birthday girl. At saka si Kokoy. Hi Kokoy. Hi. Yan guys, no, puro lang po mga pamangkin yung bisita namin. Family dinner kasi. Yan, so Kuya RG Babes, yan. Yan, nandito po si Liam eh. So, kakain na po kami guys. So, yan. Na? Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Asa ito ang blow na niya? You. Pas. Happy birthday. Blow sa candle Yam. Yam, blow sa candle. So mag-wish ka muna Yam. Sige. Wish. Yay! Biraha. Lah, naday? Biraha, dayon. Naday? Biraha, kuno Yam. Sige, dayon. Biraha ba? Biraha. It's a prank. Kanang usa ko no kanang dako. Sige daw. The prank. Testing ko no. Kuya video. Basig na adres gagmay Yam. Na si gagmay. Sige daw Yam. Sige na, ngaon na. Na ngaon na. Sige, ngaon na, sige na. Sige. Lato dog. Te. Oh. Kaya ako lang take video ha. Kunya na ko mong kaon ini after nila. Sige. Sige na nay. Ha? Lagi? Na, apuhan nay. Oh? Don't hide me. Kaling kamot. Na si nanay. Sige na nay. Hindi na churo. Sige na dong. Sige na. Hindi dong oh. Dong. Churo pagkod plato. Oh. Sunod. Sige. Happy birthday, Yam. Si Andy.
na plato te. Dong ikaw dong. Busy kasi Bidoy. Ayun, sana i-busy yan ni Bidoy ba? Yeah. Edit mo video. Imo ya, musam na imo ha. Busy yan imo ha. Ha? Sam na is. Hoy, ako sentihan kaya meron ako ano ba? Alinday, bibi. Cake lang na ya, cake. Saira. Alilin. Sudlin. Lamig. Jay. Ako right. Gina. Lu bumili mga tira ito. Hinay lang. Ye. Naunta. Makanan na si J Dremek. Sorry. Jay! Dong, Dali, J. Dali ka usap ka dito, Oh, Ano? unsa man? Oh, pare ah. Ano naman ako ba? Ikaw is. Unsa man na imo is? So yan guys, no, family dinner po ito, no. Lahat po is family lang namin, no. Walang iba po kaming bisita, wala po akong i-invite na bukid squad at saka mga friends kasi nga is family lang, family na. This kainan guys is family lang, no. So pasensya na po. Yan. Kain. Uy, siya mo na. Oh, maya ko kina yung kuwan na. Gilang. Okay. Ano man nimo? Manok? Ya, ito dito. Ito lang dito. Yan, meron kami ditong pansit. Yan, adobong manok. Kasi nga nani ganing manok ate? Ah? Subaw? Ah, adobaw pala guys. Ito po yung adobaw na manok. Cook by Ate Dina. Thank you po Ate Dina sa pag-cook ng adobaw na manok. Yan, so itong lumpia. Nanikaon ng bata. Uy. Kaon na siya. Kaon na siya. Anji mana? Nagkuha siya ba? Yun mo kaon lagi. Okay, it's Kia is. Cake na siguro na iya ha? Cake siguro na iya ha? Kaon man. Kaon eh. Yan guys, oh, puro pamilya lang po yung bisita namin. Walang iba. Lain lagi na mo ha. Soup drink niya kani. Yo, dito. Yeah. Diet. Tidur sudah diet deh. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Message for Lia Baby Doy. Ay, happy birthday. Happy birthday. Yam. Yap. Kuya, kuya. Birthday. Message ni Yami. Ha? Message ni at Inday Yami. Happy birthday mo nga. Ikaw, Chiro, sa may message ni mo kay Yami. Dari ka, Dodong Ace, sa may message ni mo Ace. Sa message ni mo ka ate. Happy birthday ate. Ano, happy birthday ikaw. Sa may message ni mo. Happy birthday ate. Naana na yan. Naana na mo ha. Gigit, kaon gid. Asa mo sila ya? Nanagot ko sa ti. Ha? Nanagot ko
Sila di ay dito. Ayan. Yay! Yay! Yan o, puro pamilya lang po yung mga bisita namin guys. Walang iba. Walang cooking squad, walang friends po. Ayan. So, time po is family dinner po namin. Ikaw yan? Ha? Duha na lang po. Ano ba yun? Paabot. Nick! Dali ba? Joy, dyan o. Aliday! Joy, ano? Aliday! Asa sila? Ano ba pang panunan tayo? Dali! Aliday! Plato tayo! Dah, kamu plato. Ya, boleh sih. Usah kuliah. Mau di? Oo. Mohon izin deh. Nah, ya ada nagkuha na sa kiko na nagkapo. Ano to? Okay. Hey. Ini lagi nih mukuannya, tuyuk. So yan, lagyan natin ng electric fan yung ating mga bisita, no? Apa to pa? To you, happy happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yung kaarawan, lah, may bangko ya? Sige ya, magpapagbangko din. Tayo mag. Imut sunji. Outra. Kuan ya. Subdins nila ya. Tulong ka po. Aw duha. Apa? Yawa, namakas hindi namakas ka? Ha? Namakas ka dire? Ha? Ha? Ayaw eh. Ano yan mo yung chiro? Ikaw? Mana ka daw? Sa iyo kaarawan. Ikaw ya. Babe, hindi na. Anong tungit ka? Anong tungit mo sa anong tungit ka? Tungit mo. Ako yung... Dahil ka! Ako paggawa ng tungit. Magpili mo ko niya. Nag-right na mo na. Kaya ka na ba? Ako ba? Ibo ka ba? Ako yung dua ba? Tugan mo na. Kaya ka na ba? Ako ba? Kaya ba? Pinayin mong iluro na yung pagka. Ito na yung mga na
rin na eh. Hindi ka wala tungit. Pra lang. Dadan. Kalau kita dahapon kita. Oleh, wala ini. Nagway numero ba? Dasar. Ibuang naman ko. Hindi na kailangan. Birthday buray, dasar. Ibuang na. Dahil lang yan ay puso. Ay puso malatanan. Ay na, yan na. Tao na. Tao ay ipon. Karami mo kataan yamin, no? Mo. Wala mo. Anak buhay-buhay ba? Kaya lang na barkada, wag yun. Kaon ka, magsampat ay kaon. Make ano mas Jimmy? Balang budget. Kaway. Uy. Kuha naman. Eh! Sila ko 1 taon kita kami eh. Hindi naman to. Ikaw naman. Ano ko ba? Eh! Wala? Yun. Pa. Sige, hangat. Yun, gamay lagi ka kikaon. Uy. Kunin. Manas kinkin. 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 Oh, pagkita ko sa namin. Pwede lagi dahil ka ng kayo po si nanay dahil. Demi, daya, pwede ko po daya. Kayo po lang itinit pa. Kayo po. Hello time. May nilapti ma. Ya. Kasi yung mama dahil. Papan mo. Paano? Papa, sa naman siya. Grabe mo na sarili niya. Lagi, malihat ka gaga. Malihat ka, suma na, wala na niksi. Lagi nung pag daw. Nabagtong pa na yun. Sa katoy, pagpas na, pero makilag lang taon. Sa itong ba, sa ito, ang tao isla ko yun. Kaya ko yung tao ka ba? Kaya nga. Say, nagluto ka ng lumpia, komplain yan. Siya pa mama. So ayan guys, tapos na po kumain yung lahat, no? So maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips View. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Ingat po kayo palagi. Bye bye. Yan. Buat laro rin.